Kini mga amigo na to, mga sulpot ba, do sila mo tuo nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Ginoong Jesucristo kuwa do ko ni mabasa sa balaang kasulatan nagilitok na ni Ginoong Jesucristo ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So ang punto, di sila mo tuo kay di mabasa ng pulunga. Kuning unaan ang prinsipyo, di mga butbuton po na sila. Bakak yun din inyong mga pundok. Sa hinungdan nga, kanang inyong mga pundok, dili man mabasa sa Biblia nga mao ni official name sa iglesyang gitukod ni Kristo. Di ba? So mga butbuton, di mo. Ikaduha nga, punto, common sense ba? Klaro man na kaayo nga kabalota o kabalo ang Ginoong Jesucristo nga sa umaabot nga panahon na mga mini nga mga magtutudlo magbitbit sa iyang ngalan. So, imposible lang abot ang niyang pangalan nga naman sa hinungdan na kabalo siya nga naamo manungha. Mo lang nga kaniabto ang ngalan sa iglesia, timaan niya, pero sa dihang niabot ang panahon nga sakto na, ang dagan sa kapanahunan nga din kinahanglan na butang ang titulo, mo na nga ang timaan kaniabto nga One Holy Catholic and Apostolic Church, gihimo siyang official name sa simbahang Katolika. Wala maguna sa inyo kay kanang inyong pundok dili man na matrace sa 1st, 2nd, and 3rd century kay mo lagi anak lagi mo sa liking kawayan.